Maayong adlaw mga bata. Karong adlaw na nasab kitay bag-ong katunon. Busa, ako di ay si Teacher Irene. Ang atong katunon karon mao ang pungwayon o sa English gitawag siya og adverbs. Unsa man ang pungwayon? Ang pungwayon kabahin sa pamulong nga naghulagway sa punglihok, pungway o lain pang pungwayon. Diba mga bata, nakahisgot ta atong niagi natong leksyon about ani punglihok. Diba ang punglihok mo na siya sa English oy verb, ug ang pungway mo na siya ang English sa adjective. So karon mga bata, naatay mga pananglitan sa pungwayon o sa English gitawag siya og adverb. Una, si Eric maayo moduwa og basketball. Ikaduha, si Jana maayo moduwa og badminton. Ug ang ikatulo, ang bata kay maayo musayaw. Mga bata, kaning akong gipadlisan nga maayo, mauna siya oy gitawag nga pungwayon. Kaning muduwa ug musayaw, mauna siya oy punglihok. O sa English, gitawag to siya og verbs. So mga bata, nasabtan ra ba kini nga ang pungwayon nagahisgot pud siya nga naa siya oy punglihok. Okay, sunod. Nasa tay pananglitan sa pungway o sa English gitawag siya og adjectives nga mahiluna sa pungwayon. Una, si Eric kay buutan kaayo nga pagkabata. Ikaduha, si Jana kay manggihatagon kaayo kanamo. Ug ang ikatulo, mahigugmaon kaayo ang among mama ug papa. Mga bata, kaning akong gipangbadlisan nga kaayo, mauna siya oy pungwayon. Kaning buutan, manggihatagon ug mahigugmaon, mauna siya gitawag og pungway. O sa English, gitawag to siya og adjectives. So mga bata, atong timan-an nga ang pungwayon na apo di siya oy pungway. So nasabtan ra ba kini mga bata? Very good. Ari nasad kita sa sunod. Naapod tay laing pananglitan sa pungwayon. Una, si Eric maayo kaayo muduwa og basketball. Si Jana maayo kaayo muduwa og badminton. Ug ang ikatulo, ang bata kay maayo kaayo musayaw. So mga bata, ang maayo o kaayo nga akong gibadlisan, mauna siya oy pananglitan sa pungwayon. O sa English, gitawag og adverbs. So mga bata, nakasabot ra ba mo sa ato ang leksyon about ani? Sa mga pananglitan nga bigamit pod ang pungwayon sa punglihok o pungway? Very good. Ari nasad kita sa sunod. Mga bata, naatay mga matang sa pungwayon. Naay pungwayon sa pamaagi, pungwayon sa katagi, pungwayon sa lugar o dapit, pungwayon sa panahon, pungwayon sa salubsob o kasubsob, o
pungwayon sa katarungan. So, kani mga bata, mao ni ang matang sa pungwayon. So, una, naatay pungwayon sa pamaagi. Pananglitan. Si Eric maayo muduwa og basketball. Si Jana maayo muduwa og badminton. Ang bata kay maayo musayaw. So mga bata, ang maayo nga akong gibadlisan mao siya ang pungwayon sa pamaagi. So mga bata, nasabtan ra ba kini? Okay, very good. Okay, ari na sad kita sa sunod. Ang pungwayon sa katagi. So, pananglitan mga bata, si Eric maayo kaayo muduwa og basketball. Si Jana maayo kaayo muduwa og badminton. Ang bata kay maayo kaayo mo sayaw. So mga bata, kaning akong mga gipangpadlisan, kaning maayo kaayo, mauna siya'y pungwayon sa katagi. So mao ni atong timan-an. Nakasabot ra ba mo mga bata? Okay, sunod. Ari na sadta sa pungwayon sa lugar o dapit. Pananglitan mga bata, niadto sila sa Davao City. Nibakasyon sila sa London. Niadto sila sa Coco Grove. O nibakasyon sila sa Cebu. So mga bata, kaning nga gipangbadlisan nako nga niadto og nibakasyon, mauna siya oy pungwayon sa lugar o dapit. So, nasabtan ra ba ni mga bata? Okay, very good. Ari na sad kita sa pungwayon sa panahon. So, pananglitan mga bata, musimba miugma. Karon pa sila ni sakay og bus. Karong bulana, mubakasyon ni sa probinsya. Ug ang ikaupat, kagahapon niadto mi sa mall. So mga bata, kaning gibadisan nako nga ugma karong bulana ug kagahapon mauna siya oy pungwayon sa panahon. So mga bata, nasabtan ra ba kini? Okay, very good. So, ari na sad kita sa pungwayon sa salubsob o kasubsob. So, pananglitan mga bata, kada simana mi muadto og mall. Kada bulan mi muadto og bukid. Kada tuig mi mubakasyon sa Baguio City. So, mga bata, kaning kada simana, kada bulan, o kada tuig nga akong gipadlisan, mauna siya ang pungwayon sa salubsob o kasubsob. So mga bata, nasabtan ra ba kini? Very good. Arita sa pungwayon sa katarungan. So pananglitan mga bata, wala sila ka-eskwela tungod sa COVID. Nalipay siya tungod kay naka-award siya. Ug ang ikatulo, nihilak siya tungod kay nahidugmo siya. So mga bata, kaning tungod kay ug tungod kay nga akong gibadlisan, mauna siya ang pungwayon sa katarungan. So mga bata, nasabtan ra ba kini? Okay, very good. Okay mga bata, atong timan-an nga naoy mga matang ang pungwayon. Ang pungwayon sa pamaagi, pungwayon sa katagi, pungwayon sa dapit o lugar, pungwayon sa panahon,
pungwayon sa kasubsob o pungwayon sa katarungan. So kato mga bata, mao to siya oy mga matang sa pungwayon. So karon mga bata, ato usang balikon og unsa ang pungwayon. So ang pungwayon, ang English niini mao ang adverbs. So ang pungwayon kabahin sa pamulong nga naghulagway sa punglihok, sa pungway o lain pang pungwayon. So mga bata, daghan kaayong salamat sa inyong kooperasyon o partisipasyon sa atong leksyon karong adlaw. Ayaw kamo kalimot sa pag-like, subscribe, o hit sa notification bell para sa atong mosunod nga leksyon. Daghang salamat pag-usab mga bata. Keep safe. God bless us all. Bye!